Usa na sab ka kadaugan ang nasakmit sa GMA Regional TV karong nakuha nini ang YouTube Silver Creator Award dihang dunay kapin 100,000 subscribers ang online video platform nga YouTube sa regional arm sa inyong kapusong estasyon. Anay report. February 16, 2016, o kapin upat ka tuig na ang nakalabay dihang gilusad ang GMA Regional TV YouTube channel. Kini ang usa sa mga paagi aron makita sab sa mga netizen ang mga nagkunang balita sa nagkariang rehiyon sa nasud. Sa GMA Regional TV YouTube channel, makita ang mga flagship newscast sa GMA Regional TV Dagupan nga Balitang Amyanan, GMA Regional TV Cebu nga Balitang Bisdak, GMA Regional TV Iloilo ug Bacolod nga One Western Visayas, ug GMA Regional TV Davao ug Cagayan de Oro nga One Mindanao. Dinhi, makita sab ang nag-inusarang English newscast sa GMA Network nga GMA Regional TV Weekend News. Dunasay mga special live coverage sa GMA Regional TV Festival ug mga special report sama sa GMA RTV Presents. Gipasigarbo sab sa GMA Regional TV ang minilyon nga views sa mga balita sa nagkariang newscasts. Busa, mapasalamaton sa mong kadaugan ang Vice President ug Head sa GMA Regional TV nga si Oliver Victor B. Amoroso. Mga kapuso, we are proud to reach our 100,000 subscriber mark on YouTube, and we want to share this achievement with every kapuso netizen who made this possible. Kami po sa GMA Regional TV ay masaya dahil po sa pamamagitan ng platform na ito, we are able to bring local stories to all our kapuso all over the world. Ang GMA Regional TV po is committed to produce relevant content both on-air and online because local news and your stories matter. Maraming salamat po sa inyong suporta para po sa inyo ito. Walay puas ang GMA Regional TV sa paghatod og balita. Kay ning bag-o lang, gilusad ang GMA Regional TV Live alang sa Central ug Eastern Visayas ug ang At Home with GMA Regional TV sa North, Central ug Southern Mindanao. Makita ang tanang local news programs pinaagi sa GMA Regional TV Strip nga ipalabas sa GMA News TV matag 9:45 sa gabii, Lunes hangtod Biyernes. Busa ang among kinasingkasing nga pasalamat sa padayong suporta ug pagmahal ninyo mga kapuso. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.